subscribe button and the bell button po para ma-notify kayo ng mga vlogs sa inyong Partsy Cherry. For today's video mga Partsy, mag-unboxing po tayo ng ating gaming laptop. Ang ating Asus Zephyrus G14 Ryzen 7. Oh, Partsy! Love it! And mga Partsy, palaan ko hindi naman ka mo makahulat. Kaya hindi man ako makahulat na buksan ang aton nga gaming laptop. Sa mga Partsy, updan na ako kan buksan ka ng aton nga gaming laptop. Oh, mga Partsy! Oh my! Ang ganda! Oh. Wow! Yeah! Oh! Ang ganda! Mga Parts! Ang ganda-ganda niya! Box pa lang yan! Box pa lang mga Partsy! Ayan! Set aside tanay. Sorry. Nami siya mga Parts. So iya pala nga box. Down box lang ako na namian bangod sinyo. Ganda. Mga Parts ulok. Mga Partsy. Hindi ko magbuksan. Box lang ako na namian. Abe, ilang taon tayo sulod niya mga Partsy. Open ka na. Tadaan! Slowly. And mga Parts, look! Ang ganda. Box pa lang yan. Mga Parts, alin na siya. Alin na mga Parts. Mga Partsy, open ta na. One. So, ari siya mga Parts. Ang itsura sa aton laptop. Here. Makita nyo manipis siya. Ayan. Zephyrus. Ayan mga Partsy. And, open ta na. Ang tanay. Panahadlok. Hadlok. Ayan na mga Parts. Ang ganda. Magamay lang siya, pero gaming laptop siya mga Partsy. Siya mga Partsy, ang ating laptop. Wow. So, ayan. So, ari mga Parts. Butang tanay di mga Partsy sa kilid ang aton laptop. Kag i-check nato ng iya nga box kung anong pagid ang sulod sang aton nga Zephyrus gaming laptop. So, ano ni siya man? Oh, sorry mga Partsy. Iya nga manual. Ayan. See? Ayan yung manual. So, baliktad na siya. Ang ganda. Ano pa na di?
Ooh! Makita nyo mga parts eh. Iya nga, charger mga parts eh. Ano ang charger. Ini siya mga parts eh. Ang manami lang dito sa aton nga Zephyrus G14 kay ang iya nga charger is dalawa. Dalawang iya charger. So, ini siya mga parts eh. Amo ni siya ang iya nga wireless charger. Makita nyo, tapos i-attach ka na lang dito karon. And, ang iya nga, another charger, mga parts. Amo ni siya ang... Ay! Sorry! Sorry mga parts, iya nga, isa nga charger. Para mga parts, so, pwede man siya nga, amo ni siya mga parts or either amo ni siya ang aton gamiton nga charger. So, depende na lang sa aton kung diin. So, daw kumaga may backup siya nga charger. Dalawa ang kanyang free na charger. And ano pa na diri? Let me see. Basi may ara pa di. Ha? Oh. Wala na. Ano pa na di? Kapihag. Let me check. Tantawon tagid mga parts. Oops! Why na? Daw hindi na ako kabaluhaw. Okay. May ari pa nga mga parts sa iya nga box. May ara man siya mga parts. Kung makita ninyo. Ari. Ang iya nga free nga bag. For aton, para sa aton nga Asus Zephyrus gaming laptop. Buksan ta mga parts yung iya nga bag. Kita nyo? Ayan. Ang cute! Wow! So cute! Join the Republic! Wow! Ang ganda. Yan mga parts. Nga man, nakyutan ako mga parts Nakyutan ako bangod sa pink. Pink nga color. Alam niyo naman na Kes. I love pink color. So, ari mga parts. Check ka ba si may na mga freebies pa diri? Ay, wala. Wala. Let me see. Open ta. Uy, ka-cute. Oh, hindi makita. Oh. Okay. Ang cute niya. Parang wala siyang ano. Natabunan ng iyang zip-up. Wow, zip-up. Ayan mga partsy. Bags ang aton nga laptop. Ayan. Taran! So, balik kita. And mga partsy, ari ang aton nga receipt. Wow. Mga partsy, the receipt. Ginbakal ini siya mga partsy cash for only 63,995 cash mga partsy. Kay naka-less ini siya kung i-cash. Most likely mga 6,000 yun ang na-less. 6 to 7,000 ang na-less sa aton nga laptop kung i-cash natin siya. So, ginbakal naman ini siya 63,995. Nine. Yan. So, what else? Kung makita nyo mga parts, ang aton nga Zephyrus G14 gaming laptop is tama siya kanipis. Kita niyo ang iya nga mga edges. Tama siya kanipis. Ang screen is tama siya kanipis. And mga parts wala siya built-in camera. Wala siya camera. Kung makita niyo mga parts wala gid siya camera. Kay bangod sa iya nga physical features. Tama siya kanipis and ano. So, bangod wala siya mga parts dala nga camera or built-in camera sa aton pagbakal sang aton nga Zephyrus G14 gaming laptop
may freebies kita nga webcam, and also mga parts yung aton nga laptop is wala man siya mouse man nga dala. So may araman kita nga freebies pagid nga mouse. Hatag sang aton nga store nga ginbaklan so webcam and mouse. So hindi na natin tihanglan mga parts yung magbakal pa sang mouse kag webcam kung gusto natin gamiton ng aton nga laptop. Sorry na mga parts. So, umpisahan ta na buksan or i-open kung ano bala ang makita natin diri sa sulod sang aton nga laptop. Great. Ayan, one click lang mga parts. Wash. Ayan. Ara na mga parts yung aton nga laptop. Sorry na mga parts. Para muntaanay ini siya mga parts para malaas. Tanguntaanay siya dere sa iya nga box. And ayan. Makita natin mga parts kung ano bala ang specs sang aton nga laptop. I-check ta na mga parts. So wait. Check ta mga parts. So, ayan mga parts ang kanyang specs. So, ini siya mga parts. Ayan, name of laptop. Operating system natin mga parts is Windows 10, home single language, 64-bit. Language natin nga choose is English, of course. And the system manufacturer is Asus Tech. Computer Incorporated. System model is Republic of Gamer Zephyrus G14. Yeah. BIOS na mga parts JA401 II2.17. Processor natin mga parts is AMD Ryzen 7 4800HS with Radeon graphics. Memory is 8192 MB. Ang iyang RAM, page file, and the direct version is DirectX 12. So, next. Next natin mga parts. Sorry. Radeon graphics. Device. Total memory niya mga parts is 4295 MB. Display memory is 496. Shared memory is 3798 megabytes. And ayan, mga parts. Next page. Sara. Display memory. GeForce GTX manufacturer. Ayan, mga parts ang aton nga specs sang aton nga laptop. Para mga parts, i-summarize natin ang features kag specs sang aton nga Zephyrus G14 Ryzen 7. Ari ang aton mga features and specs sang aton nga gaming laptop. Ayan mga parts, ang aton specs and features.
Sa mga partsy, I hope nga napakita ko man kung ano bala ang aton nga Zephyrus G14 Ryzen 7. Ang iyang itsura, amo ni siya. Ayan mga partsy. Yan. And so, muna siya ang ating Zephyrus G14 mga partsy, ang iya physical features with double charger mga partsy. But, wala lang siya built-in camera nga dala. And I can't wait to use ang aton nga Zephyrus G14 Ryzen 7 gaming laptop mga partsy. So for the meantime, amo na ni siya ang aton nga gaming laptop. So mga partsy, sa mga bago pa lang diri sa aton nga channel, please don't forget to subscribe on my YouTube channel, Baby Cherry. And para ma-update pa kamo sa aton mga videos and vlogs, please don't forget to click the subscribe and the bell button. Thank you so much mga partsy. I hope may nahatag man ako nga idea sa inyo kung ano bala ang aton nga Zephyrus G14 Ryzen 7. Thank you so much mga partsy.